Nahimong emosyonal ang mga taga-suporta ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte atol sa usa ka programa kagabi diha sa Rizal Park sa Davao City. Sa dihang hapit nang matapos among programa, isip pagpakita og suporta sa kanhing Pangulo, gipakita sa LED wall ang video din makita ang paglupad sa Learjet nga gisakyan ni FPRRD padulong sa The Hague, Netherlands. Tungod niini, nanghilak ang mga taga-suporta sa kanhing Pangulo ug dunay misinggit og Duterte. Pasado alas 11 sa gabi, dang gitapos among programa alang sa luwas nga pagbiyahe o kahimsog sa kanhing Pangulo, ingon man ang pagkanta og Bayan Ko, uban sa pagtaas sa tuo nga kamot nga nakakinumo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot para sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.